Bisan kanunay kang napakyas. Kung nasayod ka sa imong sulod nga nasayop na. Pero ang Ginoo gitagaan gyapon kag higayon kay Dios siya sa kaluoy. Atod pa sa Lamentaciones kapitulo 3 bersikulo 22 ngadto sa 23. Ang iyang kaluoy dili gyud mapakyas ug bag-o kini matag buntag. Usahay makaingon ka, Lord, nagbalik-balik naman lang ko ani kasayop. Ginoo, kanunay kong nagasaad, pero kanunay po kong napakyas. Pero kabalo ka, ang pinakanindot, wala gikapoy ang Ginoo sa pagpasaylo nimo. Ang tao, moingon dayon, sige na po kag balik-balik anay mong sayop. Pero ang Ginoo, dili gyud mohukom nato sa inana nga paagi. Kay ang iyang kaluoy dili limitado. Mulungtad. Bisan unsa ka bugat ang imong sara, pero mas bugat gyud ang iyang grasya o kaluoy. Ang kaluoy sa Ginoo bag-o matag buntag. Yes. Muna nga inigmata natong buntag, mapuno gyud ta sa pagpasalamat o pagdaig niya sa iyang kaluoy. Hangtod karon, iya tang giatiman o gipreserba. Wala ta gi-condemn. Wala pud ta niya gipalayas. Hinunua iya tang gipasaylo o iya tang gitawag. Ayaw abusari ang kaluoy sa Dios kun dili gamitan ni siya nga sukdanan aron mag-usab ug mabago ta. Okay? Dili ni siya lisensya ha. Tungod ka maluluyon ang Dios magpakasala na noon ta. Gamito na to ni aron matulid ang atong dalan. Busa kung karon gibati nimo nga nalayo ka sa Dios, balik lang. Kay dili gid siya mo dili kung mobalik ta ngadto niya. Makinulsol, sugid, magpahugas sa dugo, ug mobalik niya magpahimulos sa iyang mga pagpaambit sa iyang Dios nung kinabuhi. Dinhi nato. Salamat kayo sa Ginoo sa iyang kaluoy. Kung ganahan ka og ginaning nga mga topic ha, ayaw kalimot to follow, like, comment and share para sa sunod na tong video. Ang Diyos sa kalinaw, mag-uban ka na tong tanan.